We're signing off at 6 p.m. 5:30 pa, na 20 minutes. Tingog, 5 ra gid. Alaoy dagan kay na. Kablo ay tayo sa mente. Gayud matukan. Maluluwas ko. Kablo ay tayo. Gayud matukan, maluluwas ko. Maoy gusto ko. Masaya nun sa pinikalalong. Aron ang naon, magkadayang gininakoy. Ako dili gayud maasoy, maluluwas ko. Ngani ang apil, magamay may sa makasasala. Para kabuhan sa kalok magkalipan. Pagulawas mga pagdahin, maluluwas ko ngani mag-awit. Umamo sa manilikada ko, kay bisan ako daw ng imong gikaloyan. Bisan di mahimo din may karon, pagtong sa tasoy, pagdais ko kamo. Abandana ng basyong sudlanan, kanimo utuburan sa kumawang sa akong kabasyong sudlanan, kanimo wa